59 ka mga panimay ang gilamoy sa kayo sa duha ka sunod-sunod nga mga sunog sa Cebu ug Talisay City kagahapon. Mubalik si Luan Mirundina sa detalye. Kay sikit-sikit ang mga panimay ug naglagiting pa ang kainit sa adlaw kagahapon sa buntag, paspas nga gilamoy sa kayo ang 52 ka mga panimay sa sitio Kamagong, Barangay Lahog. Nakatampo usab ang kahagipot sa dan sa dapit. Hinungdan nga naglisod ang kabumbiruhan pagda sa ilang mga hose ngadto sa interior nga bahin sa dapit na sunugan. Sayo sa buntag nga nilakaw si Abeth Kabungkal apan sa pag-uli niya nisugat ang taho nga sa ilang panimay nagsugod ang kayo. Karon pa ko abot pag ingon sa akong anak nga nasunog ko dito. Matod ni SFO3 Wendell Villanueva, spokesperson sa Cebu City Fire Station, nga usa ang issue sa kuryente sa gisubay nilang hinungdan sa sunog. Although natay mga gipang consider nga posible hinungdan apan ato ning gikuan nga under investigation pa no. Daghan tag nadungog diha sa ground pero ato pa man i-validate. Wala hinoy nakalas ug naangol atol sa sunog nga nagbilin og 1.5 million pesos nga danyos. Sa pagsusi ni Mayor Nestor Archival sa dapit na sunugan, iyang nahinabi si Lahog Barangay Captain Hazel Ann Muanya Empleo nga mo'y may pahibaw kaniya nga walay igong lugar sa sports complex ug sa eskwelahan nga kapahilunaan sa mga nasunugan. Busa, nagpadana lang siya og mga tents sa basketball area aron mapasilungan sa mga nasunugan. Naghatag na usab og mga pack meals ang CSWD Cebu City ngadto sa mga biktima. Init gyud, init, but for the meantime wala pa man tayo makabutangan, at least naalay shade nga mabutangan nila. Kanya atong ma-quantify ang mga tao pila ka buok. Samtang gihulagway ni SFO3 Wendell Villanueva, tigpamaba sa Cebu City Fire Station nga alarming na ang sunod-sunod nga mga insidente sa sunog nga nahitabo sa dakbayn sa Sugbo sa niaging semana. Wala may nangamatay una angol sa tulo ka mga sunog apan pulos kini nagbilin og mga minilyon nga danyos. Alarming ni siya kay nagsunod na unya sa mga nakita nato usa problema sa kuryente o kandila ang hinungdan sa mga sunog. Pagka alas 12 sa udto, laing sunog usab ang niulbo sa Laray San Roque, Talisay City. Gilamoy sa kayo ang 7 ka mga panimay. Nagkurog pa si Helen Sim dihang gitabang kini sa mga emergency personnel. Sa ilang panimay gikatahong nagsugod ang kayo. Nag-inusara lang siya sa ilang balay dihang nahitabo ang sunog kay ni take og board exam ang iyang anak babay. Padayon pa usab kagisubay sa Talisay City Fire Station ang hinungdan sa mong sunog nga nagbilin og 420,000 pesos nga danyos. Wala hinoy nakalas o naangol sa maong sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisda.